Mga katropa, unang halig sa balitang nasyonal, gipangunahan ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV uban sa grupong The Silent Majority ang pagpasaka og bag-ong kasong plunder o graft batok kang Vice Presidente Sara Duterte kaghapong adlaw sa Office of the Ombudsman sa Quezon City. Ang reklamo may kalamigitan sa giingong mga anomalya sa paggamit sa pondo sa dihang nagserbisyo siya isip kalihim sa Department of Education og mayor sa Davao City. Matod ni Trillanes, ang katuyuan sa kaso mao ang pagpanubag ni Duterte sa mga alegasyon sa korupsyon o dili mayong pagdumala sa public resources. Kahino naman nga niadtong Oktubre 2025, si Trillanes nisangat usab og reklamo batok nila kanhing Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Bongo kalabot sa gingong irregular nga paghatag og bilyones nga mga proyekto. Kini mga lakang kabahin sa mas lapad nga kampanya sa kanhi senador sa pagduso sa transparency o accountability sa gobyerno. Wala pa motubag ang kampo ni VP Duterte sa maong issue. Express Balita. Express Balita.